Pila na kabuok na himong uyab. Siguro nasa mga 5. So ikaunom ang bago. Uyab pa ning asawa na. Asawa na. Nganong bang naabtan pag ikaunom usa ni settle? Kay kining ulitaw taganahan pamantag ka ng Nung experiment? ano bang laglaag dayon. Enjoy sa pagka single ba. Pila naman di ay katuig kasado. Upat na or 5 rin 5. Nganong siya mo'y napilian nimong pakaslan? Diya magud na ako nakita niya nga feeling kayo ba loyal pud ba kasaligan ana deserving magud siya ron dayon anytime nga ginahanglan ko naa siya ba sa una kay long distance kayo lagyo kayo ba. Mostly sa imong mga past relationship mga LDR. Oh, dayon magkita talagsa ra pud. So kani ding imong bago mo'y murag usual sige gud nimo makita. Layo man siya pero magkita mi dayon ba magkita magidenta ka ng comfort ana Kinanay mga bata, duha dugangan pa. igo na Hantod sa asa pa ning nga relasyon. antod nga napatay life ana. Mensahe na lang para niya. Darling, my loves, ang pingsigi din at man na atong mga kids, narapag ko para sa inyo ha.